Transship is to transfer for further transportation from one ship or conveyance to another. Meaning, ilang karga ipasa sa mua gikan sa ilaha. Nay tatlo ka role or duty ang among transshipment. Pinakauna, ang trabaho sa winchman mao ni mga operator sa winch. Among winch mura siya og crane pero dili siya crane. Mao ni ang magbira sa mga kargada para isulod sa amo ang bodega. Ang trabaho sa hooker mao nag-standby sa sulod sa bodega. Siya ang magtanggal sa hook ug ikabit na pud ni sa net para mayabo ang mga isda sa sulod sa bodega. Tara! Trabaho na pud niya ang magtanggal sa mga isda nga mabilin sa net. Bilo! At na nakapagkaon damig. Kaon ka anay. Bra. Pastel. Sa ilalo man ng mga isda na yung mga tao dira, mao tong mga trimmer. Sa oras na mapuno ang baba sa bodega, dira na magtrabaho ang mga trimmer. Sila ang maglabay o magtanggal sa mga isda sa baba sa bodega. Ginalabay nila sa gilid para dili matabunan ang baba sa bodega. Murag pakyawan ng style sa mga trimmer. Kung paspas mo mag-trim, wala na mo'y trabaho or tapos na inyong trabaho. Dili pareha sa hooker or sa winchman na sila oras nga ginabantayan sa ilahang trabaho. Pahuman na atong video, wala pa ka nag-subscribe. Subscribe na, paapilon ta ka og trimming ron. Joke lang. Bye-bye!